Hello, hello, hello! Welcome back to my YouTube channel. Hello, hello, hello! Welcome back to my YouTube channel. Mga rindang dami. So, samahan niyo ako for today. Sa vlog na ko kay magluto ta og simple menu lang siya, simple ingredients, pero lami kaayo mga iring banbanon. Munggos, no? Kay off today. So, tinghigop og sabaw kay winter pa man diri. So, samahan niyo ako. Tara na, punta tayo ng kitchen. So, hapit ng luto ang munggos. Simple lang cooking. Simple menu, simple ingredients. So, konting pork with liver and lettuce, garlic, onions, and chili. So, simple lang but tasty. So, mga iring banbanong luto na gid akong munggos kay nag-sticky na siya. So, atong tilawan, lamig kay mga iring banbanong. Hey! Magtabisay imong laway basta makatilaw. So, lamig kay siya. Tasty and good. Kuan siya, appetite. Good siya. So, mag-lunch na ron ta later, no? Alamig kay mga iring banbanong buak ang show. So, mag-lunch na ta. Ang takuban sa siya kay luto naman siya, so ato i-off mga iring banbanon, no? So, samahan niyo ako mga iring banbanon o kuyogan niyo ako sa pag-lunch na ako. Mga higala. Magpabusog tadi mapagutom kay kuyaw na, no? So, tara na. Let's do it for lunch. So, with ginger na na monggos. Lami kay na akong monggos karon. So, tinghigop kay bugnaw pa ang weather. So, later mga unta for lunch, mga iring banbanon. So, naluto na gid akong monggos, no? That is mixed with pork liver chicken and pork na siya. So, wala na ko siya butangi o gata lang. So, coconut milk. Simple lang siya pagkaluto para lami siya mga iring banbanon, no? Magtabisay gid inyong laway kung makatila mo sa munggos, no? So, natagtaod lang ta mag-lunch kay wala pa man siya 12 o'clock. So, mga unta ron, no? Magpasingot ta, maghigop tag sabaw sa winter mga iring banbanon. Mao na siya mga iring banbanon, no? Gamay ra siya o gasto kay munggos man, no? Pila rod ang munggos, tag 6 ang pack ana, ang sachet ana. So daghan naman siya, kaduhan ako naluto na siya. So usa na ka kawa naluto na munggos, so duha na makakaon, no? So sa gula nimo kuan anik-anik, mga chutchu busog na no? So mao na siya iring banbanon, mag-budget gani ka. Kanang daghang makakaon ba, daghan sad maluto nimo. So, mao na siya mga iring banbanon. Akong iring nagpahipi sad akong iring mga banbanon tura ay na sa kilid. Mao na siya original nga iring banbanon. Na nagpahipi na. Ay, nagpahipi na siya. Kaya parahig man, di siya kaparahig na ako kay allergy man ko. Unya na siya magkos-gakos mi, no? Sige siya kuan. Mga iring banbanon nagparahig siya na ako, nakakagwanta.
Mo ni siya si Lia. Mo na naka-vlog ko tungod anin niya. Mo ni siya iring banbanon. So buutan kay ni siya mga iring. Nani siya lahi nga kuan. Bisdak. Wala oy kuan gini siya taga diri gini siya. Na paraygon man kay ni siya mga iring banbanon. Nya. Na mo kuan gini mapakugos magpa kung ana, mao gini siya, si Lia ang babaeng bilatra, nga dahan kay malhibong ang lupad. So mag-lunch ko, ato nang tilawan atong luto na monggos. Lamig ka siya mga iring, less pa siya og kanang gasto. Nadahan pa makakaon mga iring banbanon. Init. Nami siya kaya na ay ginger. Kami kay mga iring banbanon, nalabi na ani buwad, na piniritong buwad o sinugba. Na, kuya egg. Kuya egg iring. Lami-lami siya kana ay kuan. Sili akong gipuga. Lami kay mga iring banban magtabi sa imong laway. Sili. Solbad imong kuan, kagutom. Barato pa, tipid ka pa, mura pa, solvad. Mga laisyo-laisyo na makaon-kaon kag mga kuan, iring-iring. Gasto-gasto ka lang mga iring banban, magluto kag monggos. Utan-utan ka, pariharang taiha. So, thank you mga iring banban. Thank you for watching. See you, bye!